Mga tas, nakoy na kita halo-halo. Mamalit ka kay para cold kaya to feeling. Tara. Tara si ate, nakita na ko, nag-grip ako halo-halo. Nagpila natin. Isa. Nag-15. So, daghang ato paliton. Ato tabangan si ate. Ato. Oh. Hindi, pwede nila akong paliton. Di daw pwede yun ni ate. Mga tats, 15 lang ang isa. Maka-afford ang mga pobre. Bawal ang dalo ng ingredients. Ay, naman. Mangga. Ang cameraman giuhaw na. Ganyan na sa sikingon sa kamo palit daw mi dire. Ko ayaw kay wala tay kwarta. Ay, Donald daw. Yes, asas gamay. Asa ako dira te. Gusto na ko te daghang ice te. Balag wala ingredients. Ay, mamay na mo halo-halo. Takin silang. Libre tilaw pero bayaran. Joke lang. Bayaran. Film ng halo-halo te. Thank you ate. Kaning sigilyo. Okay mga tats! Umana! Timpla na nato. May amigo na ngayo. Alright. So, tagaan. Tagaan. Init kayong panahon. Para Shout sa out malamig ako, yung panahon. Shout out. Salamat. Thank you. Salamat. Ako kameraman, giuhaw na. Oh. Sige, yaw-yaw. Baka mahalo. Simod na lang mahalo. Tara na. Dali lang. Bike ko. Tulangig. Tulay sa... As, para mawasan og kahubog, ato ipahatag sila ha. Tara. Para mawasan og kahubog. Oh. Tama ko yung nahubog. Tulot. Oh. Gaw, ano daw? Dali. Oy, kumana eh. Sa lalay. Siyempre sa mga anak, pati na sige yaw-yaw. Oo. Eh, balang kinipiti lang yung kwan. Ay, si Pagkatay ko sa hindi na ako ihatag, ako na ni. Happy sila eh. Don, okay na.